We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod namang pinakadagko, pinakauling balita sa Mindanao. Ako si sarahhilomen-velasco. Argyle Relator, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gisugdan ang pagbakuna sa mga nag-edad 12 ngadto sa 17 anyos nga dunay comorbidities sa managlahing lugar sa Mindanao. Ania report. Gisaksihan sa mga opisyal sa Department of Health Region 11 ug Southern Philippines Medical Center ang labing unang pagbakuna sa mga nag-edad 12 to 17 years old sa Davao Region. Sayong nangabot ang mga vaccinees kauban ang ilang ginikanan o guardian. Nagparehistro sila, gikuhaan og vital signs o gipailom sa screening. Saludo din ako sa mga guardians and parents na sila yung ehemplo ng pamilya because without them, no, hindi yung mga bata hindi pupunta dito. Pfizer vaccine ang gigamit nga usa sa dunay emergency use authorization sa FDA alang sa pediatric vaccination. To vaccinate is to protect. As we pursue to protect our children, we are protecting our loved ones. Tungod kay sila po ang atong nakitaan na natakdan po, no? The transmission is within the family, no? Because parents are working. So, saan na ito pag-protect sa ilaha kung dili po sila ma-appeal sa atong pagpamakuna karon. Sa unang adlaw sa bakunahan sa maong ospital, mga kabanay lang una sa mga empleyado nga anaa sa maong priority group ang gipang bakunahan. Anaa sa 200 ang gilaumang bakunahan karong adlawa. Karong November 3, sugdan na sab ang pagbakuna sa mga accredited vaccination hubs sa syudad sa Davao. Samtang gisugdan na sab ang pagbakuna sa mga nag-edad 12 to 17 years old nga dunay comorbidities sa Cagayan de Oro City nga gipahigayon sa JR Borja General Hospital. Sa General Santos City, 99 ka mga anak sa health workers nga nagtrabaho sa Dr. Jorge Perroica Hospital ang nabakunahan. Sa karon, anaa pa lang sa 300 ang nakarehistro nga nakaschedule nga bakunahan. Sa Zamboanga City, 12 anyos ang pinakabata nga nabakunahan sa pagsugod sa bakunahan sa nag-edad 12 to 17 years old nga dunay comorbidities sa syudad sa Zamboanga City Medical Center. Sa November 8, gipaabot ang rollout sa pediatric vaccine sa mga non-hospital COVID vaccine sites. Ongoing na sab ang registration sa mga barangay isip pagpangandam sa mass rollout. Ako si Argyle Relator para sa One Mindanao. Gipaspasa na ang pagbakuna sa Cagayan de Oro City gani naabot na kini sa lagyong lugar sa syudad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sangit ana sa hilit nga barangay sa Cagayan de Oro City.
Giantuan sa City Health Office Mobile Vaccination Team ang NHA Mambuwaya aron matrukan ang mga residente sa lugar. 112 katao ang nabakunahan, diin 108 niini ang nakadawat og first dose samtang upat ang nakadawat og second dose. Sagad sa mga nabakunahan, mga senior citizen og katong dili makaadto sa mga mega vaccination sites sa syudad sa downtown area. Sa nagpadayong rollout sa Barangay Lapasan, gipahigayon kini sa ECT Central Elementary School kung asa kayang makaakomodar og kapin 500 katao. Hinoon, plaster og hapsay ang proseso sa pagbakuna. Mudawat usab dinhi og walk-ins og second dose sa mong vaccination site. Tungod kay nindot kini nga programa ang gidalagid sa community, duol na lamang no, at the doorsteps na sa tugkaran na mismo sa itong mga kabarangay ang vaccination o ang pagbakuna. No? Satisfied na po ko nga na vaccinean ko kay supposedly dili man ta ko mapavaccine pero kay needed lagi mo nang ipavaccine ko. Okay lamang po siya. Okay ra sir. Para na po din sa kayuan. Para po sa pamilya. Among pagbakuna mulungtad sulod sa duha ka semana. Samtang as of October 28, miabot na ngadto sa 524,000 ka mga kagay-anon ang naturukan og bakuna batok COVID-19. Kapin 302,000 alang sa first dose ug 221,000 sa second dose. Matod sa LGU, nga duol na kini sa target nga 700,000 ug karon ilang gilantaw ang 1 million kagay-anon nga mabakunahan. Busa target sab nga makabakuna og 8,200 katao matag adlaw. Ang kuang gid ani ang katawhan gyud mo atong gilauman sel. Ibalo ko, we're doing already everything that we can pero di man gid na ma-inject kun dili magkoopera ang katawhan. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gikatakda karong Nobyembre ang nga ipatuman sa Barangay Lasang sa Davao City ang no vaccination, no entry, no exit. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Gihisgutan ato sa sesyon sa Barangay Lasang Davao City ang planong pagpatuman sa ilang pulisa na kung way bakuna kontra COVID-19, dili makasulod o dili makagawas sa ilang barangay. Sumala ni Kapitan Alan Simuag nga target nila kini ipatuman karong Nobyembre. Magmuntar sila og checkpoint sa dalan sulod sa barangay. Kutob sa musulod og mugawas nga walay bakuna, dili tugutan. Namagoy uban nga ang ato ang makita nato ang rason kana bang dili na gyud siya valid. Muingon nga kanang naa sila'y gibati sa ilang lawas, wala man pud sila ipakita unya inikoperate sa barangay og ganang kuhan sila man pud unang madakpan sa likurban. Dugang niini, libre ang bakunang gitanyag sa gobyerno og dili lisod ang pagpabakuna bisan sa mga hilit nga barangay. Busa wa kunoy rason nga malangan ang pagpabakuna gawas lamang sa mga taong dunay medical nga kondisyon nga gididan usab sa doktor. More than 50% na mi, no? Mabitong among tanaw kinahanglan pa nga mamahimo ning agresibo sa mga katawhan nga dili kumbinsido. Kanang amo ang pag buhat og policy nga no entry no exit. Ginatanaw na mo nga mas maingan yung unta ng atong mga katawhan nga magpabakuna na. Sobra sa 50% sa target nga mabakunahan sa Lasang ang nabakunahan na. Busa, pipilas maresidente ang uyon sa mong pulisa. Pero ikaw na, bakunado na ka. Ang sasay mo ang importansya sa pagpapakunahan. Ano ka, gawas mo. Wala bakuna. It's okay lang sa kuwa, ma'am. Ikaw, bakunado ba ka? Yes, ma'am. Fully vaccinated na po, ma'am. Para sa imo wala ba ka gipugos or imo ka pugos? Wala, voluntary ko nagkuan, ma'am. Okay naman. Ikaw bakunado ka? Paabuton pa ang barangay resolution og implementing guidelines sa mga pulisa una kini hingpit nga mapatuman. Kauban si Melcher Awing sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Kamatikdan nga menos pa ang mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal kung itandi sa mga nakalabayng tuig nga wala pa'y pandemya. Samtang, doon na bagong schedule sa biyahe sa mga ferry gikan Davao Pasamal ug vice versa. Ani ang report ni Jandy Estaban. Sakay sa bus, mihunong sa Davao City Overland Transport Terminal o DICOT si Janet ubang anak gikan og General Santos City. Kini aron mo sakay na pod og laing bus pa Butuan City kay didto una sila magbakasyon subay sa paghandom sa kalag-kalag. Asa long gamay kay dagay pangitaon sa man like
pareha ng kuan sa ID, mga yan na. Sauna day. Sauna wala. Dili pa kayo ingon ana karaghan ang ihap sa mga pasahero sa likot. Sa wala pa'y pandemya, 75,000 ang ilang ma-record nga daily average nga pasahero. Apan karon, anaa na lang sa 17,000. Ugkon kaniadto, 1,500 ang ilang ma-record nga daily bus trip. Karon, 300 na lang. Kita mo hangyo sa ato ang mga pasahero nga diri lang yuta mo sakay diri sa ato ang Davao City Overland Transport Terminal, no? Dili ta magsakay diha sa gawas because ang mga illegal na sila. So, ikaduha, ako usab mo hangyo sa ato ang mga pasahero nga mo follow lang yuta kung unsay palisiya and guidelines nga atong ginapatuman diri sa Dagku Terminal. Ang biyahe magsugod og 4 a.m. hangtod 9 p.m. nga maoy last trip. Hinaot sa Dagku nga malift na sab ang curfew sa ubang lugar aron mabalik ang 24 oras nga biyahe sa bus. So kita po, gi-left po ang ato ang curfew. Pero ang problema nato kung ang mga agian sa bus, kung pwede ba sila paagion sa mga municipalities o mga cities. So we still need to coordinate with them in a workout po na sa ato ang LTFRB. Samtang biyahe sa Davao City paingon sa Mal Island ug vice versa sa mga pantalan nag-extend og oras. Base sa bagong schedule, 5 a.m. ang unang trip, samtang 11 p.m. ang last trip sa upat ka ferry. Samtang usa ka ferry ang mobiyahe sugod 11 p.m. hangtod 5 a.m. pero alang lang sa emerhensiya. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Sa nagkaduol nga paghinumdum sa kalagkalag, namatikdang mingaw pa ang mga terminal sa bus sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paolo Yap. Pipila kaadlaw na lang una ang kalagkalag. Apan kamatikdan nga pipila pa lamang ang mga pasahero nga makita sa eastbound bus terminal sa Cagayan de Oro City. Si Mary Jane, gipahimuslan ang kamingaw sa terminal alang sa iyang pag-uli sa Iligan City para dito na mag-obserba sa kalagkalag. Siyempre pag mga kuan, usually pag hapit ng kalagkalag, kuan na ba kayong mga mga tao. So dasok na dyan kayo na siya, usually dasok na dyan kayo siya. So mas okay ka rin na rin nga panahon nga hindi pa ipanguli kung asa man mag-uli. Istikto sab ang pagpatuman sa health protocol. Gani una pa ka makasakay sa bus. Kuhaan una og body temperature ang pasahero, dayon QR code scanning. Kinahanglan sab nga magsuot og face mask ug face shield. Okay lang po sa ko ah. Kaya ano man po siya para prevent ba na dili ta makasakitan na. Giplastar karon sa usa ka bus company ang ilang mga likuranan nga tagsa-tagsa aron masunod ang minimum public health standard o ang 1 meter distance. Susama gihapon ang sitwasyon sa Agora Integrated Bus Terminal nga mingaw ang abot sa mga pasahero. Yahay na lang og diskarte ang matag bus company aron makakuha og pasahero. Kini nga tong wala pay COVID, grabeng pasahero, adlaw gabi wala undang. Nagpahimangno sab sila alang sa mga buot mo biyahe pasulod sa Butuan City nga andamon ang ilang vaccination cards una pa musakay sa bus. Kung wala QR ka medical certificate sa kwan sa barangay or sa city. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paolo Yap para sa One Mindanao. Ginalintihuan na ang paradong freaks sa La Verna Hills Subdivision sa Davao City human sa dakong baha niya atong Lunes. Mga residente, padayon gihapon sa paglimpyo sa gibahang panimalay. Ani ang report ni Jandy Esteban. Tulo kaadlaw na ang milabay. Sukad nga miigo ang dakong baha sa daghang balay sa La Verna Hills Subdivision sa Barangay Kabantian, Davao City. Apan ang mga residente, padayon gihapon ang paghinlo. Si Jojo ug mga kaubanan sa panimalay, wa pay tarong tulog tungod sa danyos nga gibilin sa baha. Hurot ang ilaha mga gamit ug kabasa. Ang uban, di na mapuslan. Kinisura ka doon. Napalapada ka na yung kalikuray. Di makaya ang kwan. Pindakan ang lapok. Mapagay ko nung mandiri ka kining staff sa usa ka learning center, kumbati gihapon sa pagwaswas sa mga gamit nga nahumol sa tubig baha. Gani ang mga module na apil o kabasa. Busa magprint na sab daw sila og bag-o. So, hinaot sab kong makakuan po ni atong administration nga mahatagan po o solusyon kining atong problema diri. Usa sa mga gitudlong hinungdan sa pagbaha ang mga baradong creek tungod sa kadaghan sa mga basura. Hinuon sukad ni atong Martes, gihinloan na kini sa Ancillary Services Unit sa Davao City LGU. Gipaspasan na og hinlo sa mga trabahante sa ASO ang mga creek dinhi sa La Verna Hills Subdivision ug gilauman nga ugmang adlawa mahurot na nila og kuha ang mga basura
nga nakabara sa agianan sa tubig. Mano-mano ang ilahang paghinlo gamit ang bukag o ice box. Gumikan dili na maabot sa Dagku. Kagabi namin nakuha isa ka dump truck na muna sudlan puno-puno jud kayo. Nya wa jud na mo mahurot kay kini daghan pud respikas. Napay nahibilin diri gamay-gamay na lang pero mo na karon kami ang nitiwas. Samtang parayon sab ang proyekto sa DPWH nga pagpadako sa creek sa subdivision ug pag-install og mga tubo ug box culvert. Ongoing pa po that 70% at pag-install og HDPE pipes ug box culvert sa sulod mismo sa Maong Subdivision na magpadali sa dagan sa tubig padalong sa outfall sa Kaap na mogawas sa Sasa na bahin sa syudad. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Maayong panahon ang masinati sa Dagkong Bahin sa Mindanao sa weekend, apan dunay mga panagsang pag-ulan hatod sa localized thunderstorms. Matod sa PAGASA, maayo ang dagan sa panahon karong weekend sa Dagkong Bahin sa Mindanao. Apan tungod sa localized thunderstorms, makasinati gihapon ug mga pag-ulan ang pipila ka lugar sa isla. Busa gyud pay mangnuan ang mga nagpuyo sa flash flood ug landslide prone areas nga magbantay sa mga pagbaha resulta sa kalit nga pag-usab-usab sa panahon. Panalagsang pagdagom nato na sa mga panganurun nga kalangitan nga naychan sa gihapon sa patak-patak na pag-ulan, kilat o pagpanalugdog ilabi na akong hapon o gabi itungod ni sa localized thunderstorms. Hinay nga to na sa kasarangan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dagsa ang mga buot magparehistro sa COMELEC offices sa maraglahing syudad sa Mindanao. Una ang deadline ugmang Adlawa. Sayron ta ang dugang detalya sa live report ni James Paulo Yap. James? Argil, dagsa gayon ang mga tao nga buot magparehistro sa nagkadaiyang COMELEC offices sa Mindanao. Ug tungod kay limitado lamang ang ilang maakomodar, ang uban niini kagabi ipamilinya alang sa priority number. Sayo pa lang sa buntag, miabot na sa Santa Ana Wharf ang linya sa mga buot magparehistro sa COMELEC Davao City sa Magsaysay Park alang sa voter registration. Una ang deadline ugma, October 30. Ang kadaghanan nangadlawon aron masiguro makaparehistro, ilabi pa nga ugma na ang deadline. Dagang pulis ang gideploy sa lugar aron dili magpunsisok ang tao ug masigurong matuman ang health protocols. Adunay registration sa usa ka mall sa Ecoland Davao City, apan taga First District lamang ang gina-cater. Sa Zamboanga City, taas ang linya sa parking lot sa usa ka mall kung asa gipahigayon ang voter registration sa COMELEC. Sa kadaghan sa buot magparehistro, dunay wala gipasulod kay wala nay priority numbers. Alas 9 pa lang sa buntag, hurot na ang 300 ka mga priority number nga gihatag sa COMELEC. Sa Cagayan de Oro City, dagsa sab ang mga kagayanon nga buot moapa sa COMELEC voter registration nga gipahigayon sa usa ka dakong mall sa CM Recto. Matod sa COMELEC, nga sobra usa ka libo ka mga registrants ang ilahang maakomodar matag adlaw tungod gawa sa 700 ka mga on-site priority numbers nga ilang ginahatag, aduna pay online registrants nga ilang ginaproseso usab. Kita diri sa Gandero is alas 5 ra sa hapon. Kutob sa mahatag nato nga priority number sa mga tao. Hurutong binanamo bisag molapas sa alas 5. Gani kaning si Jover Lloyd, alas 10 pa sa gabi naglinya aron lang makakuha og priority number. Kapoy Kapoy. Yo para marehistro. Kun taon na lang gay. Ang mag-asawang Ranise, giantusan na lang ang paglinya sayo sa buntag aron mapareactivate ang ilang voter status. Tinuyo ang manamo ni kay man kay karon pa mi nagwan nga last hour na. Guwanta lang sa dito. Oh, guwanta. Basta lang kay kaisa ra basta niya. Ang walo ka bulang buntis nga si Regine, aduna say tambag sa mga buot moapas og pagparehistro. Kung makaagwanta na, makapangin, makakuha gyud registro, mauman gyud, hindi magwanta na wala gyud. Gipahimangnuan karon sa COMELEC ang mga buot moapas ug mang adlawa nga kumplituhon una ang ilang mga requirements aron dili masayang ang ilang oras sa paglinya. Di man ato makaya ka ng mga tao nga mauman gyud diri. Maghulat na lang kita sa sunod na pod nga registration sa sunod tuig. Eh.
RG Squad niya mibalik ang COMELEC registration adtong October 11 dinhi sa Cagayan de Oro City. Mukabat na sa 13,000 ka mga botante ang ilang narehistro. Argel? Daghang salamat ug amping James Pauloya. Mga ring sa basketball court gamit sa billiard ug uban pa, gipang kumpiska sa otoridad sa Cagayan de Oro City sanglit gibawal gihapon kini karong gipailaom sa GCQ with heightened restrictions ang syudad. Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Padayon ang pagronda nga ginahimo sa kapulisan ug mga personahe sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City sa mga nakalapas sa quarantine protocols. Gipangtanggal sa otoridad ang mga rings sa mga basketball courts ug mga gamit sa billiard human kini maaktuhan. Ang mga nakumpiskang gamit giturnover sa barangay samtang ang mga nadakpan giisuhan og ordinance violation receipt kun OVR. Bawal gid ang contact sports indoor and outdoor. Ang basketball, volleyball considered man as contact sports kay lisod man nagwardiya kung 1 meter 2 meters away. Dayon boxing of course, jiu-jitsu kana maingon ana bawal ang mga contact sports. Among istriktong pagpatuman sa patakaran giuyunan sa kadaghanan. Okay di siya para iwas sa mga sakit ba kasi more on nagkakadikit-dikit yung paglalaro or ganyan-ganyan, hindi na mawala yung distancing pagka naglalaro. Para sa kuwa, okay lang gyapon siya no, kaysa siya nakatag sa tua o murag, wala kay gubot, wala standby. O, sa una, daghan siya standby, daghagkawat, daghan kayo. Ako, isa po ko nakawatan eh. Mm. O, then, safe po siya karon sa itong pandemic, kay murag, iwas badlungon. Ubos sa balaod ang makalapas, makamulta o di baka mapriso ang bisan si Kinsa subay sa RA 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Usa mga Pinoy sa mga fan gayod sa dula nga basketball, busa ang lakang sa otoridad, gihipos gayod ang mga net sa mga basketball court. Kini ang nakitang paagi aron malikay sa pagdula ang mga tawo. Busa tambag nila nga sundon ang patakaran nga ginapatuman aron malikay sa COVID-19. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nagpahigayon og misa alang sa mga minatay sa San Roque Cemetery sa Zamboanga City, una kinigisirado karong Adlawa. Kiniuguban pa sa report ni James Pauloya. Alas 9:00 sa buntag, gipahigayon ang misa alang sa mga kalag sa San Roque Cemetery sa Zamboanga City sa pagpanguna ni Father Noli Francisco, ang parish priest sa Immaculate Conception Cathedral. Gibasbasan sa pari kauban sa iyahang mga lay ministers ang mga pansyon sa maong sementeryo. Tungod kay anaa pa sa MECQ ang Zamboanga City, mga quarantine pass holder lang ang itugutan makasulod sa sementeryo kagahapon. Strict usab ang inspeksyon sa mga quarantine checkpoint aron makontrola ang lihok sa mga tao sa syudad. Sa General Santos City, naabtan og gabi ang mga miduaw sa mga sementeryo sa syudad kinsa mihabol una kini gisirado. Gipahimuslan sa mga miduaw sa ilang minatay sa usa ka private cemetery sa syudad ang pipila ka mga minuto una ang curfew nga nagsugod sa alas 10 sa gabi. Duna say mga wala kasulod kina abtan sa cut-off. Busa ang uban sa Oval Plaza na lang nagsalo-salo. Sa usa sa mga pinakakaraang sementeryo sa Iligan City, hugot ang seguridad, usa ka adlaw una kini isirado kung asa ginabantayan ang entrada sa sementeryo. Samtang mga gagmay negosyante sa sementeryo, nihitsab ang halin kay gamay ra ang mga miduaw. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Extended ang pagpailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine sa Zamboanga City sa bulan sa Nobyembre. Gianunsyo ni Zamboanga City Mayor Bank Climaco sa usa ka radio interview nga lugwayan pa sa sunod bulan ang pagpailawom sa MECQ sa syudad. Samtang nagkasabot na ang Zamboanga City LGU ug medical oxygen supplier sa Singapore alang sa oxygen supply sa mga ospital sa syudad kay nagkulang na kini tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Sa karon, dunay kapin 2,400 active cases ang Zamboanga City. Samtang mihangyo sab si Mayor Climaco sa National IATF ug dugang bakuna kontra COVID-19 ug extension sa mga trabaho sa contact tracers ngadto sa usa pa ka tuig. Gikasal na ang Mindanawan Olympic bronze medalist nga si Yumir Marshall.
Nagbinayloay na og Aidu si Yumir ug iyang long-time girlfriend nga si Princess Janiel Galarpe sa usa ka resort sa Nasugbu, Batangas. Siyam katuig nga mag-uyab ang duha ug na-engage ni atong July 2020. Gipahigay ng kasal bisperas sa adlaw na tawhan ni Yumir. Nag-TikTok pa ang newlywed sa ilang reception. Present celebration ang kabanay ug gala sa duha lakip sila Tokyo 2020 Olympics gold medalist Heidelin Diaz ug silver medalists nga sila si Nesty Petesio ug Carlo Paalam. Karong nagsingabot ang Kapaskuhan, halino na sa mga bulak nga simbolo niini sama sa poinsettia. Daghan og namalit og poinsettia karon sa Zamboanga City, ilabi na mga plantita ug plantito. Sa highway sa Barangay Putik, naglaray na kini mga green ug red nga bulak nga sagad gina-display matag Pasko. Matud sa mamaligyaay nga si Rodel Cañete, mahurot gayod ang 40 kapots sa iyang gagmayng poinsettia nga nagkandidad og 350 pesos matag usa. Duna sab siya ay mga dagkong klase nga nagkandidad og 700 to 1000 pesos. Matud niya, gikan pa kini sa Davao City. Karong Sabado, magpadayon ang ikaduhang round sa pinakadakong singing battle sa Philippine TV nga The Clash Season 4. Tulo ka na hibiling clashers gikan sa top 20 ang magpakita sa ilang abilidad karong Sabado ug usa kanila ang pambato sa Davao del Norte nga si Julia Serrad. Samtang angay sab atangan kung kinsa sa lima ka clashers nga naa sa danger zone ang maluwas sa The Clash panel aron makapadayon sa kompetisyon. Kahinumduman nga duha lang ang mamahimo nilang maluwas. Sa pagtapos sa kaduhang round sa The Clash karong Sabado, mahibal-an ang bagong challenge ug twist nga atubangon sab sa clashers. Makita ang The Clash kada Sabado 7:15 sa gabi pagkahuman sa Pepito Manaloto ang unang kwento. Gikalipay sa pipila ka dabawenyo nga mamahimong dili na magsutog face shield ang mga pasahero sa POJ o dili enclosed nga public utility vehicle. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Giklaro sa Davao City LGU nga dili na kinahanglan magsutog face shield ang mga pasahero sa POJ o ubang public utility vehicle nga abre ug dunay saktong bentilasyon. Kahinumduman nga required na lang ang face shield sa mga enclosed o crowded areas. Oo, wala tayong jeepney na naay aircon. So therefore, no need na siya kasi free and open air and ventilation man siya. No? There is low risk for spreading of the infection because it's an open ventilation. Ang maong pagpaklaro sa kagamhanan, gikalipay sa pipila ka mga dabawenyo. Kaya naman po na kay Juan Mangod, kanang pag mag-face shield, mangod kay isa po nga gikuanan, kanang sa gabal ba? Oo, okay ra. Ay, pero nagkakuan po mo nga. Sigurado, face shield, yun yung tanong face mask. Hinoon, mamahimong magsuot ang uban kung buot nila nga doon na sila'y dugang proteksyon gawas sa face mask. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, 57 days na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Umbaw ka itong mga online balita sa Mindanao, karong Adlawa. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo, Matag Adlaw. Ako si Arigil Relator. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang ka namo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sarah Hilomen-Velasco, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!